So ang topic natin ngayon is all about na naman kung paano manligaw ang isang lalaki sa babae. So atong topic dahil karon kung unsaon na to pagpanguyab sa babae. So first na is dili masiguro ka manguyab sa usa ka babae kung dili mo sa crush or wala ka nahanga sa iya, di ba? Oh no. So ang imo jung buhaton na is dapat mag-effort ka, tagaan mo siya flowers, kung may kaya, chocolate, kung napo kay kwarta, ana. Then tagaan mo siya og kanang time na maglaglaag mo, mag-date mo, ana. Dili kay mo direct ka og kanang usulod sa iyang kinabuhi nga wala pa kabalo nga kung ang babae basidag minyo na. So i-ask po na to iyang sarili kung minyo na ba siya, na ba siya anak, kay nabay kasagaran pud nga kanang dalaga pa siya tanawon sa iyang porma pero nanaday siya anak. So ato jud sa siyang ila-ilahon una, dili kay manguyab ka diretso din wala ka kabalo minyo na day ang isa ka babae, di ba? Oh no. Tapos kung nakabalo na ka nga ang babae nga single lay siya, so di na ka mag-akyat siya og court, so mangligaw jud sa iya ha. So dapat jud na mag-effort, dili kay kanang salikay pagtaron niya nimo simuhan nga tapos bet pud ka sa babae, mapapiling-piling din ka na kay para kaning bayanan ni makuha gini na ko ni dito kay crush po day ko niya, ana. So which is mali na siya. So dapat yun, ang babae is ato yun siyang i-formal o ganang panguyaban. So kung pwede pa lang manguyab ka dili sa daplin, kung dili madto ka sa ilang balay, ana, kay para pud formal yun ang imo ang pagpanguyab sa iya. So madto ka sa balay tapos magpakita ka sa iyang mamagpapa or sa iyang mga igsuon or ato lang direct to the point sa iyang pamilya, kay para masayk pud ka sa side sa babae nya. Kung once na manguyab ka sa babae or unsa man nadara, so dapat pud imo po siyang i-sure nga love nimo siya, dili kay nanguyab lang ka kay tungod na po kay habol sa iya, basing ang habol pud nimo niya kuan lang, di ba? Lain pud kayo sa part sa babae na nga lang di ay imong habol sa iya. So dapat manggod kung manguyab jud ko sa usa ka babae, so i-care jud nimo siya, dapat nimo tagaan nimo siya og kanang time ana para sugton ka. Tapos kung sugton na gani ka, ayaw pud siguro kanang dali-dali ang babae nga sugton ka diretso nga sige ana basta kay ana kay naada kay plano sa iya ha. Ayo lang na siya, ayo lang pagdalian ang imong plano, kay kita kung once biya na makauyab ta mag-expect ta daan nya wala ta kabalo sa babae nga dako pa day plan sa iyang sarili, di ba? So ikaw, tip lang nako sa imo ha, kung manguyab gito sa ka babae, so ato jud sure nga love na to ang tao, kay para dili pud sa tama sakitan ba or dili pud ta para walay pud masakitan nga tao. So i-formal na to pagpanguyab ang babae, kay para na pud na sa tong sarili wala ka kabalo pagpanguyab nimo maging kamudi ay, di ba? So, happy kaya ang relasyon, di ba? So, kato lang guys. Salamat. ขอเธอที่เข้าไปเป็นมะเร็งกินของเธอน้องของแกงมาน้องมะเร็งมาลองปองเป็นโลกแกงงองแงงในชีวิตเธอขอเธอที่เข้าไปเป็น